Darling, you send me. I know you send me. Hi guys! Welcome back to my channel! Muna na siya, ga-apply na ako concealer ana, MAC na siya. Ha? Wag kang MAC. Char. Ay mo na siya, gidab na ako. Oh, insta filter na siya. Maghapon liquid foundation. Gidab gihapon sa akong nang sa liog. Ayaw, jug kalintang liog, guys. Kaya mga bang, jata! Na siya, gidab, gihapon, dot and dab jar. And then, mana siya, Maybelline. Dili lang na ako i-focus kaysa kay batik na jud kayo siya. Karaan naman gud. Napapas na jud iyang print ba? Ay, basta, uy. Iya ka na bugas. Sama kay nang bugas sa ay. Karon jud na siya ning kuon nagpakita niya tanong sa atin sa amin okay, para tanaw if na even na ba ang foundation and concealer. And then mana siya infallible galibog jud ko na okay nayuban mo ingon na infallible gaingon sa CD pero ambot oy mo ko infallible day na dili day na infallible wala jud ko kasabot so infallible or gihapon ko guys kay ganahan jud ko ganahan ko hindi ko to kana BYS nice na kuan na nako siya sa mga mga blemishes and especially sa dark circles ninyo mo na siya para mo lighten and brighten inyong mata na siya para dili kayo klaro na white tube ba yakan na kibaw na mo si pinaka-importante kilay is life mana siya mana ever Belina jud ako ma-afford guys kay kita ka-afford ang mga kuan uy mamahalo na pang eyebrow pencil jud ko sa ever Belina kay airbop pa man siya di pa man siya ka-afford gihapon na pagka basta muna siya eyeshadow na Morphe di ako gamit guys social na ron dapita social ko na social mag-grab lang something peach or like orange gamay light orange yeah ko ano na nimo and then kana gamugna or jud ko anong violet nakuan ay para maambot para ma-achieve siguro ang dreamy look ganahan ako violet ibutang anya kani kay concealer ibutang ayaw sud ka nang grabiha ka ng pagkuan daghanon nimo concealer ha kanang naa dire sa tip og sa inner tip og sa kanang sa tunga-tunga kana gibutanan na ako glitter kanang murag lavender or pinkish ba basta mura na siya inana ra good anya contour na dyan na siya contour sa inyong dapiting cheekbone para ma-emphasize inyong face then para dili ma-shopaw muna siya niya sa taas inyong hairline dapit kay para dili kayo kuan ba para mo gamay pod gamay nyong agtang niya kana contour jud siya niya dili kalimot jud i-contour pa din yung ilang na siya para ikuan nanara na siya pag-contour para mo taas kamay pak wisik pak da tura pak da pak yan na siya ikuan na dayon sa ya kana kay long ganahan ko kanang something na light or white sa ubos and then gibutangan din na ako something pinkish na eyeshadow sa ubos aron mo gabagay pud sa violet and then kani ga struggle jud kung eyeliner ay wala ra ka no dili da naara da pak kani kay lip liner na dayon wala lang liner gihimo or na ako lipstick balag lip liner siya kay
Ganahan ako siyang color. Uyunan ra ko. Nindot ra. Char. Nacho ra ba? Natural. Nga dyan na pagbaglis. Then kani highlighter na dayon para vega na dyan ang show. Kana highlighter ko ano na sa upper cheekbone ninyo. Then kana sa inyong nose. Pero mo taas gamay. Then sa upper lip, sa inyong chin. Yeah. Dagana yung kanang ko ang dapit sa ilong dapit kanang highlight para emphasize ang mga dreamy look pa. Yeah, kana. Oh, kana sa samin puwad. Then gibutang pud na ako gambot sino na ko nasud sa ako ang nang gibutaan ako now. Gisud sa ako utok. Yaw na siya. Gamaskara na ko. Any na mascara, uy. Basta kanang nindot. Pero, nindutan ang siya pagkuan ha. Pag-apply ninyo. Kanang dili ka. Ayo, grabe, jud ba? Kanang yung makuan sa kuan na, jud ba? Mabutangan. O, da. Alan, adore na ka, day. Pak.